bisita nini kabuntagon, naan ni mo ni. Kung tingalig makaingon ang uban nga, wa na ho na, pastor. Apan, sultihan ko ikaw nga, maabot yun ni. Hayahay man ang imong kinabuhi, lisod man, apan, niyanin nato, kung sa malimbutanga, mao ang pagsulay ng mga tentasyon sa kinabuhi. Kadadlaw makipag-atubang ta ni ining problemaha. Dili nato ni ikalimot, dili nato kalikayan, dili sab nato kadaganan. Mayon tag doon ako'y sing-sing kantada o di gali Magic 1 na usa ka witik wa nang inyong problema. Unya, usa po pangayo lamang sa sing-sing kantada, mabag-o na ang inyong kahimtang sa inyong kinabuhi. Apan wa man tay ingon ni ana. Og dili man gyud mahitabo, og dili gyud mahimo kanang mga utanga. Apan doon ako'y kahatag kaninyo karong buntaga nga usa ka dakong paglaom gikan sa Dios, mao ang gahom sa pulong sa Dios. Mao kini ang akong i-share karong buntaga, ang gahom sa pulong sa Dios. Now sa pag-abli nato sa James chapter 1, dunay pamatasan nga angay natong buhaton aron ang gahom sa Dios atong mahimong gahom taliwala sa pagkigubat nato sa atong mga trials and temptations. So James chapter 1 verses 19 to 25, kung ato kining tuuhan o ato kining ipinganabuhi ang gahom sa Dios, mahimong atong gahom aron sa pag-atubang o pakigubat diha sa atong mga pagsulay o mga tentasyon. Ablihan nato ang James o Santiago Kapitulo 1, versikulo 19 ngadto sa 25. James chapter 1 verses 19 to 25. Atong pagabasahon. Sabta ninyo kini, hinigugma ko nga mga igsuon. Kinahanglan nga ang matag usa ka tawo magmaabtik sa pagpaminati, magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko. Kay ang kasuko sa tao dili mo sangpot ni anang pagkamatarong nga uyon sa Dios. Busa, lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghinapin nga pagkadautan o dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Inoon tumana ninyo ang pulong o dili kay magpaminaw ra kamo niini na sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kay kun adunay tao nga igo rang maminaw sa pulong o dili mutuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga naggasudong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao, kay siya magasudong sa iyang kaugalingon og unya mulakaw og diha may kalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan o nagapadayon siya sa pagtutok niini sanglit dili man siya tigpaminawra nga nagakalimot kundi tigbuhat nga nagabuhat siya malipay diha sa iyang pagbuhat. Mao kini ang pulong sa Dios, magampo ta. Salamat Lord, bisan pa sa imong balang espiritu mo ay magtabang kanamo aron among masabtan ug masayran ang kamatuoran alang kanamo gikan diya sa imong pulong
Kaya ang imong pulong buhi kini Lord nga among pagadawaton og maglihok sa among mga kasing-kasing o magbag-o sulod hangtod pagbag-o sa gawas. O sa mga dili pa wala pa kang Kristo, kinig yung pulunga maoy makaluwas kanila. Kay tungod kini pulunga mao kini ang pulong nga nasulat apan ang pulong nga buhi, buhi hangtod sa pangturan mao ang among Ginoong Kristo nga namatay sa Kalbaryo alang sa among mga sala. Mao kini among pag-ampo sa ngalan sa Ginoo Kristo. Ang gahom sa Dios kung ato kaning tuuhan o atong i-practice pagpanginabuhi, kanang gahuma maatong gahom. Maatong gahom aron sa pag-atubang nato, pakigbugno nato sa mga trials o sa mga pagsulay o tentasyon sa kinabuhi. Now, unsa may atong praktison, unsa may atong pamatasan, na dunay duha ka pamatasan na ngay natong pagabuhaton ni ining bersikulo. Primero, batasanon nato na dawaton ang pulong sa Dios. Nagiingon sa bersikulo 21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong. Therefore, lay aside all filthiness and overflow of wickedness and receive with meekness the word implanted kanimo diha. Dawaton nato. Nganong praktison man kay kasagaran nato di gyud ta mulihok sa pagdawat sa pulong sa Dios. Miigo ra ta ibaw naman ko anak. Bisan pa Kristohanon usahay dili gyud mo practice sa pulong, busa ang tudlo ug mando niining atong gibasa, praktisa, batasana ang pagdawat sa pulong sa Dios. Kay mao kining kabubuton sa Dios nga atong dawaton ang iyang pulong. Sama ba sa pagdawat sa bata nga nahinangup ka, imok yung gakson sa imdugan nga dunay pagmahal, welcome siya gud kaayo. Mausab ang atong pagdawat diha sa pulong kay tungod kini ang katubangan sa atong kinahanglanon. O dili pa dunay upat ka pamaagi sa pagpraktis sa pagdawat sa pulong sa Dios. Dunay upat natong makita dinhi sa bersikulo nga atong gibasa. Primero, bersikulo 19 nagaingon atong basahon. Sabtan ninyo kini, hinigugma ko nga mga igsuon. Kinahanglan, nagaingon din kinahanglan nga matag usa ka tawo magmaabtik sa pagpanimati. Magmaabtik sa pagpanimati. So, mura maggikan kita sa tanan sa Pentecostal, no? Usahay aligrig yun yung Pentecostal. No? Nakitang mga Reformed Baptist, usahay mura di ta maayo mo usahay lagi, usahay magkuwan sa ta Pentecostal sa ta. O musinas ko mga igsuon nga kaya na kung sa may akong buot ipasabot. Okay, maminaw, magmaabtik sa pagpanimati. Busa, aplihon ang imong dalunggan pag-abot sa pagwali, bisan pas pagbasa sa pulong sa Dios kay mao kini gahom nga atong mahimong gahom sa taliwala sa atong pakiggubat sa mga trials of temptation.
Kay usahay, dunay tendency nga imbis maminaw ta sa pulong at tutahinon maminaw sa mga taong way pagtuo sa Dios. Mga taong rebelyoso sa kabubuton sa Ginoo at tuta mangita og maminaw og mga counsel, tambag. Unya dili ta maminaw sa pulong sa Dios, manang musinas galita abot pasabot ablihi ang imong dalunggan. Unsa to? Mong ingong galiko unsa? Charismatic attack. Unsa? Yato man ang charismatic, di ba? Say amen. Didigid mo charismatic da. Mayong galiko, but pasabot, ablihi ang imong dalunggan. Kay tungod, magsulti ang Dios karon. Ikaduha, nagaingon sa 19, again, magmaaptik sa pagpanimati o magmahinay sa pagsulti. Musinyas galikog, musay buot pasabotan na imigsuhan. Okay, itakom ang imong. Okay, kung sa to? Itakom ang imong baba. Kana? Paminaw. Abli imong dunggan. Onya, itakom imong baba. Now, nga naman, ito na yung pinaka-hinungdan cultural issue sa panahon ni James. Sa yung pagpanudlo, kultura nila, batasan nila, nga na yung tindog. Reklamo. Onya, makiklantugi sa pagpaminaw. Busa, may si James nga slow to speak. Kinahanglan gyud magmahinay, hilom sa diha. Kay kung ikaw o ako, ana diha sa pagsulay, na diha sa mga tentasyon, o niya kita makipaglantugi sa Dios, mo reklamo ta di ta kabati sa iyang sulti. Kay tungod, saba na ta kayo. Mabutay usahay, nagalimangutanan nga ako, o niya musugod ako gusulti niya, maglaraw-laraw siya, kay musulti silain, di ko gusto ala. Nga naman, tana ka pa man, di ka man mamati. O niya, nagali po'y mangayo og tambag na ako, o niya, wak pa ko human mo. Musulti na, di ka kadungog sa akong gisulti, kay tungod, nagsulti kag una. Basta, kung kita sabaan diya sa tubangan sa Dios, sa pulong sa Dios, di kita kabati, kay tungod, wala to pasagdi nga ang Ginoo, musulti ka nato. Dili nato may tabo, ngang gahom sa Dios, mahimong atong gahom sa pag-atubang sa mga pagsulay o tentasyon. Kaya tunay, tendensya po nga mureklamo ta, igo na po ko ni Pastor Temi, usaon naman eh. Sige ka, bagol-balwa ka na kadungog, na katudi ang pag-igua, ang pagtambal niya sa imong sama sa imong kasingkas. Di gali matuog. Di mamina. Kung sa ngayon natay problema, sa natas mga trials and temptations, maingon ta, Lord, di kay palo sa akong kahimtang kurbuk at kay Lord, hay ka naman. Usa man mo pagka dumuga sa tingog sa Dios nga ikaw magsigig reklamo at tubang diya sa Dios. Wala nga dili nato madungog ang gisulti sa Dios. Now, kung nakailang mo ni Job o si Job sa tuod Job, kay bawta nga ang Ginoo gyud nagpahimang tuod nga kini si Job usa ka righteous man. Unya gisulayan siya tungod kang Satanas, aron si Satanas makaingon nga ang tao sa Dios gyud di gyud mo surrender bisan pagkaay daghang mga pagsulay trials sama ni Job wa gyud mo surrender apan sa kadaguyan sa iyang trials doon na siya mga amigo damay niya sa iyang kaguol sa iyang mga kasakit apan kadugayan misulti ang iyang mga amigo nga ikaw manggulhon matarong ka masang kagalingon ikaw di ka matinabangon ikaw righteous ka usa ka dugay panahon from chapter 2 ngadto sa chapter 38 sigig bagulbol ang iyang mga amigo hangtod gipulan si Job og nagsugod na po siya reklamo sa Dios. Apan sa diha nga misulti na ang Dios kaniya
personal sa chapter 38 ngadto sa 40 ang bakbal Hob. Ingon ang Ginoo, hay ka man Hob, nga diha nga akong gibughat ang langit, akong gibughat ang yuta, ang karagatan gibutangan nako og kining ali nga di makalapas ka. Hay ka man Hob. Mingon si Hob, Lord, nagpaminaw lang ko sa sulti, pankaron nakadungog nako personal sa imong tingog. Lord, ako usa ka makasasala. Usahay atong pugnan ang atong mga pagpanulti o atong mga reklamo sa kinabuhi, dili gyud ta kadungog sa pulong sa Dios. Kanong tumabaw nga share mo sa inyong amiga na mao pagkamay sa Ginoo, bitaw may man na, pero sama to ako kon nang buang mo sa Bible, di ba sa mabinaw busa wa gyud sa kadungog sa tingog sa Dios. So, moingon ka nga, ablihi ang daungdan. Takpo mimbakba. O niyang paypayan ang ulo, pabugnawa ang imong ulo. Na atong basahon, 19 to 20, nagaingon. Sabtan nyo kinihinigugma ko mga igsoon, kinahanglan nga ang matag usa ka tawo magmaaptik sa pagpaminati, panimati, magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko. Kaya ang kasuko sa tao, dili mo sangkot ni anang pagkamatarong uyon sa Dios. Ayaw dayon kasuko kung ang pulong sa Dios nagdungog nimo sa imong kasing-kasing nga gipadlong ka sa imong garbo, sa imong tinaguang sa imong pag-liar. Ayaw dayong kasuko. Kay kung masuko ka, dili nimo sangpot ngadto sa pagkamatarong. Dili nimo masabtan og unsay kinabuhi diha. Sama ba sa samin? Ang samin, di ba, og mutanaw ba sa samin, nagtubang mo nga ang samin mamakak? Nakita mo ba sa samin nga mamakak? Pag samin nimo, oy, si Eddie Peregrino naman, di man ito, di man ako ni. Dili. Ang makita ni mo sa amin, musultis noon na ikaw, yun na. Hindi, masuko ka. Matira ni mo itong sa amin, kaya nagsultik tinoon. Mabuak nagsamin, unsa may matabo ni mo, masamag ka, disgrasya noon ka. Dili ta masuko sa samin. Dili ta masuko sa pulong. Kaya tungod, ang pulong, nagsultik tinoon, unsay kahintang nato, sulod hangtod sa gawas. Kaya ang kasuko, wag yo'y maayo. Ngatong 1989, yung kainumdum ko, kainumdum si Pastor Tibo, bisa pa si Brother Into, nagtudlo ko sa Marao, kay paling inita kayo ng panahon na sa pagwali na mo diri, no? Sa inupakan, diha sa Malho, diha sa Taylabit, sa Kapulisan, sa Bukid, bisan asami dito sa Lungos, dito sa Alminya, dapit sa Tulugaha, sa Bato, init kaayo. Daghan kayo, tipon-tipon mga iglesia na to sa taon. Pag-abot sa Marao, nagtudlo ko bahin sa dagway sa Dios. The Genesis chapter 1 verse 26-27. Wa pa ko matunga-tunga sa akong panudlo, tindog na ni usa ka tawo. Kailan mo siguro ni mo. So tikus tinuod, kay tinuod mo gini. Si Eddie Cassia, ang iyang asawa si Conching na teacher sa Marao. Iyang gi-refute ang akong pagpanudlo. Murang silao ba Hongkong, pagalingon kay tindog ko dito, tindog sila. Sayop na, pastor na imong gitudlo, dili na mao. Diha dayon, patay na ako siya sa akong kasing-kasing. Kaya nagingon ang 1 John chapter 3 verse 15, kung doon na kay kayugot o kasuko sa imong igsoon, ikaw usa ka mamumuno. Diha dayon, gipatay na ako siya. Katungod na suko ko sa iyang gibuhat. Unya na ako humnon ng testimono ha, padayon ta. So primero, kung atong isinya siya na,
Ablihi ay mong dalunggan sa pulong sa Dios. Ang imong baba. Takumi mong baba. Nawa na lang. Pabugnawa ang imong ulo. Unyag miingon ta. Kaupat. Limpyo. Malimpyo ta sa atong kinabuhi. James 1:21. Nagaingon diri. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawata ninyo sa kaagho ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga tanan. Now kining luguri dinhi paglugod kay bawon ta paglugod is Bisaya. Usa ni kahulagway o picture sa pagtangtang og buling. Apan pag-abot sa medical term, kining paglugod dinhi sa Bible sa James 1:21, medical term mao ang paglimpyo sa dunggan, pagkuha og utuli. Atuli. Paglimpyo. Dito, sa bata pa ko, bungugon ko mga igsoon tungod sa akong pag-permit kaligo sa Dewi Boulevard at bang sa San Juan de Dios sa Pasay. Kaya laong pa man ang Dewi Boulevard, puros pa man ang mga Amerikano maligo rin nagto, mga 1950, 58, 59, 60. O na, tungod sa dive, gibungog ko. Hangtod nga, ang bungog na ko, kay butang naman ng gapas, sampungan na kay muagas man, hangtod nga nauga, gahi. Usa kay gayon na di man ko kadungog. Ako sa mga sakit ang dunggan di na ko kadungog. Sulti akong nanay mo na magtinuyuan. Ingon naman ana. Gida ako ni ama, kang Galvez, Dr. Galvez. Nya pag-apo dito, gitanaw ni Dr. Galvez, higda ko rin sa isang kuan, sa isang sabakan, hili-hili niya na nanadyo to man. Kuyawan, magbungog na siguro ko ini. Nansilingan na mo ang eskwelahan sa deaf and blind. Ngayon ko, pagtuon na lang po sign language ni kid, ino siro kadungog. May huna-huna. Pinanadyo to sa. Apang gikuha yun na. Doon ang yung gikuha, gipitan, sakit kayo, alay. Apan pagkakuha na, wah! Puro silao ba ang kahayag ba kay nakadungog ko, kay nasapungan di ang akong dunggan, dugay ng panahon. Now, ito'y kiniusan ni ka-picture sa atong kinabuhi. Nga kung magpabilin ta diha sa immoral nga relasyon, dili ko kakadungog sa pulong sa Dios. Kung magpabiling ka nga mangawat, dili ka kadungog sa pulong sa Dios. Mahimong ikaw kusog manulti, apan dili ka kadungog o unsay pulong sa Dios alang kanimo. Kung ikaw limbungan, nakadagpabilin, hugaw na sa imong kinabuhi, dili ka kadungog sa pulong sa Dios. Moingon jud ka, kay bawon ako na. Di na ako kinahanglan na. Kung ikaw doon na kay kabit, dili ka maminaw pulong sa Dios. Bungol ka na. Busa nagiingon ang bersikulo, luguri o limpyuhi ang imong kaugalingon. Kay dili gyud nimo madungog ang pulong sa Dios, dili nimo mahimong gahom ang gahom sa Dios sa pag-atubang sa tanang mga tentasyon o trials. So, mo ito yung primerong batasan. Batasan nato nga pagdawat sa pulong. Sa pagdawat sa pulong, dunay upat nga kinahanglang pagabuhaton nato. Ablihan ng atong dalunggan, itak-o ng atong bakba, pabugnaw ng atong ulo, o manghugas ta sa atong mga hugaw nga sala sa kinabuhi. So, ikaduha nga angay naton praktison o batasanon mao ang batasanon nato nga ipanginabuhi ang pulong sa Dios. Ipanginabuhi nato ang pulong sa Dios. Basahon nato bersikulo 22 ngadto sa 25. Hinoon tumana ninyo ang pulong
og dili kay magpaminaw ra kamo niini. Nga sa ingon, ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Mga igsoon, kung dili nato tumanon kadtong pulong nga naghatag nato og kasabot og kamatuoran, atong ginalimbungan ang atong kaugalingon. Isip nga ba na kung ako nakapaminaw kog pulong o kamatuoran, nga ngay na kong panggaon ang akong asawa, nga ngay na ko nasaligan ang akong asawa sa pagkupot sa kwarta. Apan wala na ako ni buhata, ako siyang gilimbungan o gilimbungan usab ang akong kaugalingon. Kay nakaibalo ka sa kamatuoran. O kung ako amahan, nakahibaw ko diha sa pulong sa Dios nga ang amahan mo'y magdumala sa iyong pamilya ngadto sa tiilan ni Kristo, ang iyang mga nakinalantun-an mao magtuon na sila makailang ang Kristo. Apan wala na akong buhata, akong gilimbungan ng akong anak o gilimpungan ng akong kaugalingon. Kung ako usa ka empleyado sa usa ka kumpanya, kung ako na dunay trabaho bisan asa dinhi, nakaibalo ko sa kamatuoran nga kung kita magtrabaho, daw ikaw nag-alagad kang Kristo. Apan mo trabaho ka, muli sa'yo, mo niya mo abot nga late, o nga dili mo trabaho maayo, gilimbungan nako ang akong amo o gilimbungan nako ang akong kaugalingon. Kung ako pastor, managasulti ang pulong sa Dios ang kinabuhi sa pastor, anaa diha sa pulong sa Dios, pag-anda mo mensahe, pagtuon diha kay kauban na sa ministeryo o pag-ampo alang sa mga tamatag usang miyembro, o natuwa ko sa laing dapit, nagapilapil ko sa mga laing butang, gilimbungan na ko ang Dios, gilimbungan na ko ang iglesia, gilimbungan na ko akong kaugalingon. Usahay kami mga pastor, muwali me. You cannot serve two master. Ato ginampirmi, ato ipunting na sa mga tao nga kinanglan wala o ninyong gugma sa sapi, kung kinanglan na kita sa Diyos, apan dunay daghang mga pastor nagkigugma niyang sapi kaysa sa iglesia. You cannot serve God and mammon. Kaya kung ano atong buhaton, gilimbungan natong iglesia, gilimbungan natong kaigsuonan, gilimbungan natong kaugalingon, gilimbungan natong Ginoo. Kung ako usa ka miyembro po sa iglesia, na magpasagad ko sa mga buluhaton, kagyaman ko sila, bahala sila. Dahil ko itrabaho ko magpasagad na gilimbungan ni mo imong igsuon, gilimbungan ni mong Ginoo, gilimbungan ni mo ang imong covenant sa church. As a member, gilimpungan imong tanan ang imong kaugalingon bisan pang imong pamilya. Dosa batasunon natong ipanginabuhi ang pulong sa Dios aron ang gahom sa Dios mahimong atong gahom sa pag-atubang sa mga pagsulay o mga tentasyon. Amen. Ang pulong sa Diyos muhatag ni mong tinaw kung sa imong itsura. Apan kung sarado ang dunggan, abri ang bakba, init kayo ulo, unya why repentance sa mga sala, dili ka kadungog sa pulo, maayo ka ng manulti sa pulo, apan bungol ka sa imong kaugalingon. Sahay mga igsoon, dili ka makasabot kung may picture or demonstration. Sahay makalimuta kung sa atong itsura pag-abot sa samin. Pastor ko,
Kanya magtudlo sa mga kaigsunan, kinahanglan magminatarong ta. Kinahanglan nalimpyo ang atong lawas bisan pagdaan ang atong sininam. Maayo yun ang atong kinahanglan yun. Maayo ang atong kahintang pagkatubang sa Dios. Musulti ko ana, magminatarong ta may igsoon niya, kita mo na ko kung sa'yo itsura. Doon na ba ko'y gahong musulti kanina? No. Doon na ba ko'y authority na makapadlong ninyo sa inyong mga binatan, sa inyong kaugalingon. Mga akong kaugalingon, iwi. Sa mga kasulti ni James, na daghang mga tao, matanaw sa amin, apan igo na pagtanaw. Oy, mga ko, talikod, wala nakalimod siya, iyang itsura ni nga ni. Now, dili kasi pangguba sa akong isig ka, pastor. Daghang pastor nga magwali, Amerikana, pero ingani. Kunya maoy tudlo o kamatuoran sa matagusat, magpanulid. Kinahanglan yun, tanaw yun sa amin. O pagtanaw na ako sa amin, may rin ko, uy, mauli nga ako itsura. Kamaot ba yung taon, anak? Kinahanglan, ako ning sugdan karon sa pagpamatasan nga akong tulid ang akong kaugalingon, akong ayuhon ang akong pagpamisti, ang akong pagpanulti, ang akong mga lakaw, ang akong pagtuon, ang akong pagwali, ang akong pagpanudlo. Kinahanglan ayuhon nako aron ang mga tawo mo salig kanako nga ako nagtudlo sa kamatuoran. Tanaw natong sa amin. Ingani ba day ko? Kamaot ba yung taon ako? Nag-ingon si James, ayaw bastad tanaw lang sa imong kagalingon sa samin. Kinahanglan taruha. Kaya na itong samin, di naman samin pa rin nato nga bildo na ito kay putawman o di kay tanso. Dili ang maayo kung sa'yo ng itsura. Di na kita kung sa'yo mga mansa-mansa. Pero karon saan nagkayo atong samin? Saan nagkayo ang pulong sa Diyos? Tinaw kayo. Tutukang yung maayo. Tanaw maayo ang imong kalag sa samin. Tanawa kaayo. Busa makaingon ta sa samin, sa pulong sa Diyos, na imong pita. Kasayop na ho. Gilimpungan ako ang igsoon, gilimpungan ako ang iglesia, gilimpungan ako ang covenant, gilimpungan ko ang akong kaugalingon, gilimpungan ko ang akong asawa o mga anak. Tingali karon nating istorya ni mong Dios. Tingali ipakita ni mo karon sa imong tubangan kung sa imong relasyon. Kinsa imong kauban karon. Kinsa imong kapuyok. Kinsa imong ka-date. Is he or she a Christian? Ayaw mong batasan. Init ka kayo buo. Tingnan nakipag-istorya ng Diyos nimo. Ipakita sa samin sa iyong pulong. Ang imong pagpanulti, tabian. Sa imong pagpag-atubag sa tao. Righteous. Self-righteous. Sa imong pagkaputong, sa imong pagkabaliwala. As a member, doon na tayong mga responsibilities. Kini, ato man balay. Kinsa may mga atiman ini. Bueno, patahan. Magrenta og janitor. Pero ato ni. Sa inyong balay, lampaso ba mo? Ninig ba mo? Kailan kinarisugo? Besya, balay na ito eh. So, kailangan lang kita mo ay matiman. Paminawi ang pulong. Dili yun ni mo madungog ang pulong sa Diyos hangtod dili ni mo matangtang ang mga bara, kahugaw, sa baba, sa gihok, dili makadungog.
Karon nangagi ang taas nga mga adlaw o tuig. Sukan nito nga ipatay na ko si Eddie Cassia sa akong kasing-kasing. That was 1989. Dala-dala na ko ang guilt. Guilty conscience. Dili ko katulog. Tuig pas anak na kusog kaayo conviction sa spirit nga dili gyud ka buktaw nagwali ka kamatulog panay mong kayugot. Kriminal ka sa espiritu sa may buhaton. So 2000, year 2000, mingan ni Miss Mama. Ang katuyuan nako nga mangayo kong pasaylo na edukasya. Kung sa iyang asawa si Conchito. Unya akong gi-invite si Pastor Timmy o si Brother Ento. Aron ba dunay pakusog ba? Dunay back up. Lisod kayo ang mga yung pasaylo. So, pero kinahanglan. Lisod kayo. Sunugan tumi sa Marao. Unya namatay man tong ugangan ni Brother Eddie Cassia na itong panahon na, no? Pagkamot, ko Lord, dito pas pedikap. Dawatong dali mi Lord nga dunay kalipay kabubot kong hindi mo. Tagana. Pagabot na mo. Nahinango. Ikaw, kabubot ako yun mo mga ipupasaylo. Pero di pag yung sulti. Lord, sulti ang kaliko o hain ng kasilyas na sulod sa balay. Kabubot ni mo, Lord. Nang mo sulod sa balay ng kasilyas. Huwag na po ipasangili sa Ginoo. Pero lahat ang kasilyas ng kaya. Dito po sa Silyas, Lord, o magtupad sila karon magtiayon sa lingkuranan. Paggawas nako, kabubutong jud nimo nga mga upasaylo, Lord. Tagana. Nagtupad yun. Subusay nahinin na kong tapad nila. Murag paggaw ko kay sahong pagpangayon. So, Brad Eddie, Sister Consing, muna akong katuyuan kay may pasaylo. Ang Brother Eddie ka rin. Kay takukog sala sa Diyos o sala ninyo, ako kung hindi patay si Brother Eddie sa kasing-kasing. Kung nakita na ako si Consing o si Eddie, murag hina yung aga sa ilang luha. Igos is the Consing, Pastor, kalimtan na nato ito. Kalimtan na nato ito. Kung pinadad kong pag-ingon, kalimtan na nato, wow! Mura kong nalanag. Mura kong nalanag sa kalipay kay tungod. Gipasaylo ko. May suon. Ano naman? Tungod sa gahong. Sa pulong sa Diyos. Subuksa, para ka na to, salamat sa pulong. Kung di nilang sa pulong, kundi sa gahom sa pulong. Naunta, karon, untaga, karong adlaw, magsugod ka sa pagpangayog pasaylo kung doon na tayo mataw masaktan. Pangayog. Magsugod ni sa atong dawat sa pulong o pagpanginabuhi. Amputan sa Lord, salamat sa imong pulong. Imo kami tulungan, aron lambo kami diag malig-on sa among kakristohan. Tinuod, Lord, ang imong pulong mo yung makakita sa among kasing-kasing. Kaya sa among panggawas ng pagkatao, Lord, mahimuming magpakita o magkaarong ingnon aron kami matarong sa ilang pagtuod. Kasing pulong yun nimo ang mudot diha daw sundang nga duhay sulat aron samaran o aron ayuhon pinaagi lang tiyapon sa imong pulong.
Salamat po. Hinaot pa. Makining minsahi karon. Among ipaginabuhi labaw sa tanan among dawaton. In Jesus' name.